Sa TV lang kasi na mahitabo, umpisa gihigumatika. Wala naman ko'y mabuhat, dawat na nako ang tanan, pangandoy lang tika. Isut ang babae, toto'y ang lalaki. Kung naakay gusto, dili maingon. Dili ako tong tipo, naghatag motibo. Conservative ako, kaya dili pwede umpisa gihigumatika. Wala naman ko'y mabuhat, dawat na nako ang tanan, pangandoy lang